Gikonsidera sa mga otoridad nga top priority illegal drug personality ang suspect nga si alias Tani, 64 years old, nagtrabaho isip CSU nga na-assign sa terminal sa Digos City ug residente sa Purok Islam Zone 1 Digos. Nakompiskahan ang suspect og balor 76,160 pesos sa gituhuang shabu atol sa joint drug buy-bust operation sa kapulisan nga miyembro sa PDEU PIU sa Davao del Sur PNP, Pidea 11 ug Digos City PNP. Subay sa report sa kapulisan, ang suspect taud-taud na nga nagaduhig sa illegal nga droga nga nag-operate sa Digos City ug kasikbit nga munisipalidad. Migawas sa investigasyon sa mga pulis nga ang transaksyon sa suspect nahitabo sa Digos City New Bus Terminal ug di ka sa iyang balay. Usa ka alias Madam ang source sa illegal nga droga sa suspect nga kaliwaan ang binayranay. Base sa monitoring sa mga pulis, makadispose ang dinakpan og halos 50 gramos sa gituoang shabu. Matag semana, nagtuo ang kapulisan nga sa pagkasikop kang alias Tani adunay dakong epekto sa drug network sa iyang barangay ug silingang barangay. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.